Guys, welcome back sa atong channel guys. Good morning mga kalaag. Good morning sa mga laagan. Guys, ato ang biyahe karon guys, paingon ta sa Mabini, Bohol, pero mo atong sakyan karon moagi pa og Hitapi. So atong buhaton kana sakay ta og fast craft. Then magsakay ta og bus or sakay ta habal-habal paingon dito sa Mabini para dali ta maabot sa atong biyahe. Ang atong tuyo dito sa Mabini guys kay mag-conduct ta og residence verification sa pamaaging pagbisita kung ang ato ang kliyente na to nagpuyo pa paghihapon sa ilahang gihatag nga address ba nga given address sa ilahang panimalay kung naapaghihapon siya karon nagpuyo dia active pa ba siya dihapon naapaghihapon o unsa nag-apang ba na siya diha gapuy o sa kayang gipuy-an kay atong isuta kung naapaghihapon karon. So guys, kuyugi ko ninyo sa akong biyahe karon guys sa ato ang laag tabay paingon ta sa Mabini, Bohol. Guys, naabot na ta diri sa Port of Hitapi guys. Atong biyahe mga sa kaoras na gyud gikan sa Cebu to diri sa Port of Hitapi. So atong buhaton karon guys, sakay ta og van ba or bus paingon dito sa Mabini, Bohol. So balik ko ninyo guys sa atong laag karon. Oh, buhay ba rin? So balik kasag. Oh, lambay. Lambay gagmay oh. Si Dubai din kilo. Dubai din ko. Sirdon. Sir, kaliko, Dubai. Okay, siguro rin si Sir ha. Larga na ni. Ari ba day? Atapan mo ari. Ayun na. Larga na. Guys, naata karon sa Bayng terminal. Sakay na po tag series bus para sa ano si sakyan sir? Na inalang driver nga hunong nga La Union kay pa mabini ka. Oh, sige, lawan na. Guys, nanatan diri sa skin na La Union guys para Mabini guys. Ang ato mo commute sa Tapaingon na po dito sa ato ang site nga atuhan Mabini. Para Mabini. Oh, Pila? karosa? Mura lagi. Mayaning habal-habal kay dalira. Sige ta dali sakit ang tricycle, hinay man, puno-puno man habal-habal ang sakyan. Wala ta karon sa skin na La Union. O tawag nilang La Union nilang barangay.
Ato ta sa barangay hall sa poblasyon bitaw, poblasyon 1. Siguro no. Oh. Ano na yung vlog na to? Guys, man na ato tuyo din na guys, pabalik na sa tas La Union. Skina ato na ta manukan na pod paingon sa Hitape. Gaon na ta guys, unsa man ni? Bami. Bihon. Gay ko usa. Unya sa man kabitsi. Murag sa may inyo namoy sabaw, munggos. Bangot nga. Kani ay. Gulay. Galing gulay. Kinamunggayan nga sani murag ginataan. O kusa ni. Kaon sa to guys, sudah pamahaw ni paniod to. Lapto na itong kaon din guys. Ato yung tilawan ng halang-halang guys, tilawan na ng halang-halang guys. Kusa man yung halang-halang, manok ni? Manok din eh. Manok. Yo. Adang limon. Kaon sa guys ha, kaon sa guys. Sa nga na to sir? Yung pansit na ay kabitsi na ay Ginisang gulay. ginisang gulay, na ay barbacoa. Plus kani iyahang kanay. Kani halang-halang manok. Oh, paana. Affordable na kayo. Sige guys. Salamat sir. Salamat. Oh. Diyan na lang ko. Proceed na kay doon salamat kay sir. Okay, ari light out diwa. Wala. Dito sa Tagbilaran ni, ako maagi dito sa Pikas. Layo na ka, sir. Guys, sakay na ta sa van ni kisa nga na to sir. Roger, sir. Roger. Vlogger tayo, sir. Oh, vlogger gamay pa ni. Yes, Roger, sir. paingon ta sa Tagbilaran. Maagi minsan ni, agi pa ni hagna ana. Oo. Hagna ni diyan laos sa Tagbilaran guys. Karon guys, atong sakyan alas saka apas na sa Ocean Jet mga sa oras ka alas 3. Layo na kaya ka, sir. Alas 2. Di pa mabot alas 2, sir. Sige. Sige guys.
Paingon ta sa talan naglukat ng tag-ticket para sa Cebu. Uli na ta guys, balik na ta sa Cebu. Uli na. Ang driver, special driver. Pakyaw na, pakyaw. Uli na, alas 2 atong sakyan. Tagbilaran to Cebu, alas 2. Ocean Jet. Okay, salamat sir. Salamat. Oh. Kataong buwan, terminal fee, then ang taong seat number. Marunod ako, nag-boarding na guys. Boarding na? Mas dos na, sir? Oo, Huwag niya, sir. boarding na eh. Okay, selamat, selamat. Ang gulo ko sa lubong guys, salamat na kayo. Buka ko kayo sa lubong. Umutan din ka sa buhol guys, pagkakita nila sa lubong. Oo. Tapos kita sa alas 2. Alas 2 gud nga biyahe kay kung naghitapit gikan sa Mabini, kami kan hugdan. Dito na sila maghitapi. Ang biyahe sa Cebu, o taghitapi to Cebu, alas 3:15 ba? Malangan lang ata, magani. Sakay tagban. Sakay tagban. Gikan sa Laon yun, skinalaon yun ng Mabini. Kaya itong bilaran. Basta alas 2 biyahe. Boarding naman. Let's na tayo. Eh, abot na. Lingkod at naman na itong laag guys. Karon kay pahingo naman ta sa Cebu. Muli na ta. Salamat sa iyong pag-ubala ko sa akong biyahe karong adlaw. Gikan sa Hitapi, then lahos ta sa Hubay to Mabini, then Mabini to La Union, iskina La Union, Tagbilaran na. So salamat sa iyong pagpuyod na akong karong adlaw guys. Thank you guys, thank you.